Morning guys, nanapod ko manglimpyo kog mga dahon na nakaraan o bag-o tag 5-5 gapon akong baligya. Mo ni akong buan, mo ni akong bag-o tag 5 latam, mo ni akong bag-o tag 5 ayun. Akong daan, gibugkos po na ako, tag 5. O ako pang limpyuhan. Kaya kukuhaan akong mga inani ko. Mga daan-daan ba? Ay, mga inani ko, itumoy niya. Akong baligya po tag 5, binugkos. Tulong ka buhok 5. Bugkos na ako. Bugkos ka guys. Yan na lang. Ay na lang ba, kanang pang punong-punong bugas, kailangan kayo. Pakinilo rami. Eh, wala pa yung mga ayuda na abot. Please like and share and follow. Good morning. Wow.